Mga kapuso, ani ay istorya sa mga Pinoy nga nanimuyo na sa nasod sa Australia nga nangitag paagi aron magkahiusa dili lang sa kultura apan sa ila usab nga pagtuo. Naumulang ilang pundok atol sa pandemya ug nagkahiusa tungod sa ilang debosyon sa Batang Jesus. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa kadapit si Cranbourne sa Melbourne sa nasod sa Australia, daw gihigop sila sa batubalani sa gugma sa Batang Jesus. Tungod sa ilang pagkadani ug pagkabihag sa gugma sa balaang bata, naumol og milambo ang ilang debosyon pinaagi sa pundok nga nag-atiman niini. Nagsugod ang pagkaumol sa pundok sukad sa tuig 2021, panahon sa pandemya. Nahimong sentro sa ilang debosyon kang Senyor Santo Niño ang simbahan sa St. Agatha Parish sa Cranbourne. So it was well attended. We had over 800 people. You know, the church was full packed. Dancers were dancing, devotees were chanting. Mitambong sa misa novena sagad mga Pinoy. Hinuna dunay ubang nationalities nga mitambong usab sa kasaulugan. Si Father John Ray Reyna usa ka sugboanong pari ug atuan na sa Australia nangalagad sa simbahan maoy misaulog sa ilang santos nga misa. Nagrenlaing grupo ang mihalad og sayaw atol sa kapistahan sa balaang bata. Gilangkuban ang grupo sa mga dancers sa mga bata. Adunay say mga young adult, grupo sa mga liturgical group nga mga hamtong. Adunay cultural group usab nga ginganlan og tribo pa naghiusa. Karon tuiga ang tribo Sugboanon ug Samoan group nga gikan sa Samoan Island mao ang ilang special guest. And it was so heartwarming to see people from all ages, from all walks of life coming together to celebrate the feast day of Santo Niño de Cebu. Ang ilang pagsayaw nagsilbi nilang halad pasalamat sa balaang bata nga matud pa mo ay nagbitad kanila nga magkahiusa alang sa iyang kapistahan. Nahimong daw batubalani usab kini sa gugma o Magnet of Love, di ng debosyon sa mga Sugboanon gidala nila sa Melbourne, nanakod og mikuyanap. Dinhi sa Sugbo ang adlong Biyernes gitagana alang sa debosyon sa balaang bata. Og dito sa Cranbourne, Melbourne, Australia, kay ilang debosyon sa Senyor Santo Niño mihatod man sa ilang kahiusahan. Ubanik Lance Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.